RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Dinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna, mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Dr. ni Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Laila, 29 anyos, usa ka single mother ug may duha ka anak. Nagpuyo sa Cebu City. Punto medikal kining akong suliran. Aron inyo hisabtan, ingon ni ini ang mga paghita po. Laila, palihog kong hay-hayo niya ato mga linaban ako, be. Ihay-hay dito sa loyo. Nagikapoy gid ko, eh. Di man madasa akong lawas. Oh, sige ma, ako na lang ato. Pahuway na lang. Lala, sige. Upay man din nalabhang mama. Ako ning alsahon ni. Magpalandong ko gamay kay murag mapaig manggit ko ining inita. Igo kay kus adlaw din hi. Agay! Aray! Agay, kasakit sa kong luyo. Maraman og na-strain. Kasakit pa. Saka, Laila? Sakit ka kong luyo ma eh. Pila naman ni kaadlaw. Aw, ipahilot. Na may imong iyaan diha nga manghihilot. Aliw ko gingon mapi. Magpahilot ko. Unya, kumusta ka naman? Okay naman ma. Nawa naman ang sakit nga nahilot. Maayo hinoon. Matuod di ay ba, mananghit ko. Nanamagit ko saktong edad. Unya, taod-taod na sa ni Jose. Pwedeng maglain ako, ma? Uy, unya dili pa di ay mo magpakasal? Mag-ipon mo, unya dili pa mo magpakasal? Naana sa mong plano, ma, pero dili pa lang karon. Nagtikom pabaya, mi. Oh, nahala, kamugod. Kamu man maoy nahibaw. Aw, wa may kaso na ako kay naa naman ka sa hustong edad. Salamat, ma.
May gani kami sugot si mama ni mo, no? Abi bayan ako nga di siya musugot. Pila naman sa edad na ako, eh. Aw, noon sab. Dodong, may reply ng usa sa mga kompanya nga akong nasandan sa akong resume. Training na ako next week. Mo ba? Mayo di kahiday. Ay, sakitan na sa kong loyo, eh. Barog sa kuno diha. Break ko panagsa. Ganin na sige kagling ko diha. Listen kay dong, eh. Mag-monitor man gud ni sila. Di man ni parehas sa akong trabaho sa una nga maghuwat ra ko kung naay manawag. Karon kay ako man mo ay magsigig panawag, good. Mo ba? Mas may pa ditong trabaho nimo sa una? Maulagi. Pero sa unta man, mamanigi ingon nga dili gyud ni stable ang work from home jobs. Kaya anytime pwede man gyud ning mawa. Mausad. Ayun na, inalang ko ha. Nakay gikinahanglan. Saman, kape, ganahan ka? Yes, please. Ay, salamat. Out na gitaon ko sa kong duty. Ay, kadiyat mag-cellphone sa kong kadiyat, eh. Natug pa lang ka diha, ano makapahuway ka? Paduka raman ni Kud. Wala, ikaw god. Ya, wala na ko tog ni mga. Sige dong. Duka na yun. Matawag na ko, be. Agagay. Aray. Kikis kong luyo. Maglisot ko glihok. Aray! Nakabantay ko nga basta mag-ubo ko unya magtukot ko sa kong siko samtang mag-cellphone, bisag mga 5 minutes lang, sakit-kit kayong akong luyo. Grabe yun ang akong lower back pain to the point na lisod gid kayong ilihok. Naiusahay gani nga makahilakos ka sakit. Unya, Ano sabi na ng luyo ni mo? o kay Bawdong, uy. Nakabantay ko ani. Nagsugod man ni siya sa dihang na ako'y gialsa nga bugat ba. Na-strain ang akong luyo. Ug sukad adto, biklo no na kay ni siya. Uy, ato na hiluton. Sige dong, be, palihog. Salamat. Be, talikod be. Buntag naman di ay. Mabarap na ko, be. Kikasakit sa mga layo. Maglisod ko parang. Jose! Jose, tabagi ko. Sakit ka kong layo. Jose! Ano ka? Sakit ka kong layo. Di ko kalihok. Unsa? Init man ka, uy. Di lang sa siguro kumuchuti rin nung, uy. Manangkit lang sa ko sa mga operations manager. Dili ka na tungod sa imong lower back pain, day? Mong gilantan ka? Dong, Magpa-check up na lang ka ta. Ano ato masiguro kung naunsa ginang luyo ni mo? mawa raman sa siya gutong. Kung hiluton lang, mawa rin siya kataot-taot. Pero, day, Dong, please. Dili ko gusto mag-overthink. Karon ra ni, mawa ra ni. day,
karon naagi hapon ang akong lower back pain. Ilabi na kung makabantay kong mag-ubo ko og mag-cellphone. Ang akong mga pangutana, mao kini mong sunod. Unang pangutana, Dok, unsa man gyud ka ang hinungdan sa lower back pain? Muscle strain lang ka ni o posibleng naay problema sa akong spinal? Ikaduhang pangutana, nakabantay ko nga grabe sad maminhod ang akong tiil. Usahay ang ako pong naong. Posible ka nga doon na ni connection? Ikatulo nga pangutana, unsa man nga lihok ang angay na kong likayan? Doon na ba ko'y tambal nga pwedeng imron ani? Dili sad ka ni tungod sa akong poor nga posture? Ikaupat o katapusan, kung ipahilot na ko siya, maarang-arang masag hinuon, pero maulagi, biklonan kaayo. Dili ka nga kuwang lang ni siya og exercise. Palihog, tabangi ug tambagi ko, kini ang akong suliran, Laila. Mayong adlaw mga suking tig paminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Ano na sa bako, si Dr. Rene Obra makiguban kaninyo karong adlaw. Ako mo tambag sa inyong mga medical, psychological, emotional, behavioral, drug-related nga mga problema, kay drug addiction, specialist doctor man ako. Usa ako ka psychiatrist, usa ako ka medical doctor. So, kasi pamagi, mamili na mo, unsaon sa pagpadala sa mga sulat-suliran rin ka na mo. Pwede kayo padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account, kini nga akong suliran, official writer's page. O diba sa buhatan sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga there are no status quo and nobody is good at everything. Musta naman kabay? Status quo. Wala, mag-usap-usap din atong kinabuhi. No, dahil may babaw ta, mo ubos na, makilid. So, na lang, it's never a waste of time kung maningkamot na ginta nga malipay ta. Wala status ko. Status ko ba'y? Pareha ba sa una ba? Dili ka pa sa una. Katong nagkita talas sa bata-bata pa mga to. Karon di man pa tigulang pero medyo diferensya na yun. May bita nga, next year na lang kumu-attend sa tong reunion ba'y? Next year na lang. Next year, 1 year older na ka. O kita. Nagkamot na yun nga. Magkita-kita lang gihapon. Kaya, whether we like it or not, ato magkita pa ingon sa pagkatigulang, kung di ta matay sa'yo. Alright, so ang atong matatampo ko na kalawa, si Laila. 29 years old, single mom si Laila, duhay ang anak, taga Cebu City. Musta naman dahil si Dr. Iman Turcio, Dr. Bonnie David, Dr. Edwin Jimeno dahil, mingaw na ko no, Joy Villarosa, mga doktor ng mga amigo na ko, no? Dr. Susie Sinisa, Dr. Kin Siliuna, si engineer or si PE ba ni si Kwan? Nadila. 2 Arbas, New Zealand ay. Musta naman dahil sa Kwan? Sa New Zealand, no? Mga si Pamela Obra, Uwano. Ako ni igagaw. Na sila dito. Musta naman mga guso family dia sa Melbourne, Australia, no? O mga taga Saudi Arabia, no? Nagbagulo, daghang kayong naminaw dia sa Saudi Arabia itong programa. Kay kanang mo off-duty ko mo diha. Paminaw mo sa kong programa, no? Ako, Dr. Rene Obra, maningkaw ito po ko nga makalingaw, no? Pero, jebe ko knowledgeable tanan na. Dagan sa kong mga limitasyon, pero maningkamot, dagan po nga makatubag sa mga pangutana nga, pangutana sa amo adres sa mong programa, no? Mga taga Cebu City, kumusta? Mga Samura family dia sa Vicente Soto, ug mga Marian ug si Robert Dinopol, permining maminaw na to. Dr. Arcio Omar ug Dr. Edwin Minggito, mga doktor ako ng Great Town, kay mingaw na ko na akong mga amigo, mga doktor na. Okay, so going back to the problem of Laila, no? Single mom ni siya, duha na yung mga anak. Dok, unsa man gyud kaha ang hinungdan sa lower back pain? Muscle strain lang kaha ni o posible may problema sa akong spinal? Kining atong utok mangod, naay connection ni sa atong spinal cord. Kanang spinal nerves na nagsubay na diya sa atong vertebral column,
paingon na sa atong sacral bone diri sa atong likod, no? Ako, karon 1 hour ago, dito ko sa massage. Nagpamassage ko. Nindot kayo pisil-pisilyo na tong likod, doy. Ug na ay maayo gud nga mo kuan, no? Kay namatay sciatic nerve diha nga sibling kapiktuhan, mga muscle aches, no? So, naa diha ang lower back pain because sa atong pagsigig lingkod, ang atong body weight magud ana magud mohagsak sa atong sampot, no? So nindot kini sa pisil-pisilon. Gawas kung naka history of injury, pero kung wala lay ma-dislocate ng imong vertebral column, wala posible ng fracture, so it could be muscle pain lang, na? Mareliebre na siya og slight massage, lukewarm bath, mareliebre na siya. So doesn't mean wa makakahilanti, no? Kaya uban mo god kuan na siya lumbar tap kung naay hilanat o posible nga nagka-infeksyon. Pero kung wala kahilanti, walay mga signs of infection like mutaas ang imong WBC count, kung among kunang blood count, blood chemistry, it could be just muscle pain, no? Marilibra. We can take non-opioid analgesic kung grabe yun. I recommend mefenamic acid or mga paracetamol, ordinaryo lang. So, katong mga grabe-grabe na yun, although di ko recommend outright, may take tramadol or oxycodone or morphine. Kung mapresita kong morphine sa mga pasyente nga grabe na yun ang sakit, no? Pero kung madalag non-opioid, mas mayo, no? Sunod nga pangutana, Dok, nakabantay ko nga grabe sad maminhod akong tiil, usahay ako pong naong. Posible ka nga doon na ni koneksyon? Kung mayroon ka posible, everything is possible, no? Kung maminhod ang imong tiil, you might lack potassium or other minerals, no? Sodium, potassium, and other electrolytes. So, mo inom yun kanina. And then, do light exercise. Exercise yun. Kay, can promote good muscle circulation, onya, ma-stimulated po ang atong mga nerve cells. Now, we have an endogenous opiate sa atong lawas nga ma-stimulate ni siya, mo-function ni siya if we do exercise. No, dili lang tapin may maglingkod, no? So, you worry about your low back pain kung nadara naghilot-hilot or imnan og analgesic, onya basta kay wala kay sa symptoms of infection. Mara na akong balik-balikon. Sunod nga pangutana, unsa mang mga lihok ang angay nakong likayan? Doon na ba ko'y tambal nga pwedeng imnon ani? Dili basag kahan ni tungod sa poor posture. Na, usa po na. Yan nga tong posture, no? Kay usahay sobra na bako. We call that, kung bako, kiputik. Kung tiad pa ka, lordotic. Kung takilid, scoliotic. Yan mo na yung mga medical term nga kung mahirumuduman sa akong mag-eskwela ba, no? Na mga buntes, na lordotic na. Na mga buktot, na kiputik. So, doesn't mean nga, exaggerate lang po na to. Kung nindot daw atong posture, good blood circulation, plus muscle control, and then, akong balikon sa makausapa, magbinding-binding sa ka, diha, layla, no? Di kayo magsigil lang kaglingkod, no? Binding-binding po. No? Kay, ako sa una, tennis player mo ko, tennis player, club level lang, dili kay pang championship, Pero, during that time nga, active ba ko sa tennis, wag ginang mga sakit-sakit niya, murag ba, war may nagdula nako. Karon nga, minus na akong dula, ng chip kong pickleball, maura mang gihapon, pero mas lingaw gid tatong tennis, masaon di naman ko kapas bola. Ako balikon katong time nga magsige kong tennis, wag gyud ko gipaminaw nga unsa man ang sakita. So meaning, if we do exercise, daghan gyud kay mawagtang mga mga sakit-sakit diya, mga discomfort diri. Kay mo flex mang imong mga muscles, ma-used to nya, you have to replenish it by drinking whatever nga electrolytes and minerals nga makapuli sa ning agas nga mga singot. Manindot gyud ang imong posture, good posture lang. Ayaw pagbako, ayaw sa pagtiad o pagtakilid kay mo matter mo pud ang imong muscle functioning diya, no? Bati sa kay katanawon kung bako ra kayo, no? Good posture lang. Murag di lang po ka na murag kag PMAer. Kuan kayo. Tiad gyud kayo. Sakto-sakto ba lang good pod ba? Sunod nga concern, kung ipahilot nako siya maarang-arang baka hinuon? Yes,
Ako, bago lang kong pahilot. Oh, na, indot ang paminus akong likod ron. Bago pisil-pisil. Pero mao lagi. Biklo nun nakaayo siya. Dili ka ni kuwang lang sad siya og exercise. Mao nagingon ako lagi. Kulang og exercise. Bata pa man kay ka. 29 years old. So, kulang kang exercise. Butog kinsa po'y amahan ning imong duha ka mga anak. Kay single mom man ka. Dog, mo matter po ang imong sexual activity ano no? O bata pa rin kayo, daghan pa kayo ninyo pundo nga mga energy for whatever purpose. Okay? Do exercise, slight massage, healthy diet, and then good posture. In other words, healthy health habit, no? Good health habit. Kuhan ka, take a bath every day, and then dress up properly. May usay mo good food, maglago lang ta. Sa guway sakit, mura po tag na po sakit. Okay? So, kasabot ka sa explicar ni mga Layla, ang nga sa libuan, millions ka naminaw sa itong programa, kini akong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra, ato ni Eileen Batan, yung mga legal ng problema, dili kaming tanan sa RMN, ang inaot nga dili kumupulan sa pagpaminaw sa mga RMN program. So, from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatak naman. Daghang salamat o maayo.